Maayong buntag mga katutsi. Pagkaroon pagi ko naman ukurti sa ako ang tanong mga katutsi ang kaning informal ko klase. Wala na ipakita sa inyo ang pagkurti mga katutsi kaya daghan mga picture ano ko daghan mga videoan. Ako na lagi kurtihan nawa na kong video. Ako ipakita sa inyo nga na tapos na mana na kurti dito sa yung iko tayo sa ulo ikaroon mga katutsi ako na kumutlo no sa mga San Francisco ba na kuwan man ni kahirig man makita nyo magtuski naray yung puluhan diha kahirig pa yung dere hindi alam kung may kahirig din nga kuwan man tayo hangin sa lipod na siya dere siguro mo rin nabugatan siya mga dahon mga tuski so ako putlon para nga mo ako putlon na siya para nga mo para pag mo saling-sing na po o lain no magkanang po siya ko kada ko ang punuan sige siya saling-sing dako po lang iyang so ang mga kabutangan ani puno naman istar naman po ang palibot aning gamay na po nga area pura gini siyang ilabay mga tuski ng San Francisco ini lang ni siyang iwan mga putang sige mga tuski ako sa katingon sayang tagay dagko na pero kay ni takilit mong kaya po sa daon bukir po na siya kay mag-anam na siya katako ang iyong punuan sige sa saling-sing tako ang iyong punuan mag-anam siya kalikon na yung mga yun sigurahan mo tanong ako rin ibutan dito sa gawas mga katutsi sa tutapi sa mga likod di man siya mamatay largo din ko pining San Francisco dahil na siya dugay man siya malaya kasi yung mga yun anhialan nyo dito sinali mo rin naman putusok kayo San Francisco mga katutsi sa nilabay ito sa liyaw karong hapon mag-mawir na pod ko puno lang yung kono alam mo nagbuha yung mga gulang ng mga dahon ba sa palmira e paingon naman isa sa pagkalaya kaning ito na kita gali ini at sila o gilo isa ni bako na ni sa daan pakon okay. Tadi saya kata naman ini. Kano tago nga ako ning tihan pero sayangan mo. Di sada mo kita lang plastik ini daw. Biar anak ko siya tihan o kanang maksud na siya o kanang pilay na gid. Pero duda ko mo gusto pilay eh. Pas-pas man tubo ang iyong kuan, punuan. So depende na lang yan yung magkatusit. Okay, saan iingat ulit ito? Hello.
relax na ako ibutang mga tos niya. Dili. Tara. No, dili na ako ibutang. Dili na ako ibutang sa basurahan. Kaya ba sinuog. Ganahan mong mutanom. Hindi aran yun dire. Kaya ako lang akong ihatag sa inyo. Pero kung maaptan na si Kalaya, ya, walay mangayo, labay na lang dyan. Tapos yun, napay ito sunod akong daog yun. Kanahakutor ako na sinig to, ingon. Kanang mga layak sagbo, layak nga dahon sa palmira. Ako na siya tutol dito, paingon sa dito sa itong labayan una. Itong gidauban ako dito sa likod. Dili pwede niya magtusi kaya daw balay. Yan apoy wire, apoy mga layak nga kahoy na astungod sa iyang mas apil kasunog. Gamit na para sugnod. Pwede gihapon kanang mga laya dili na kuda doon. Pero mas safety guro dito sa likod mga katuski. Pilian na ko kung asa gid ang pabor para nga malipihan ginamo ning malimpihan ako digtaron ning sa ubos nga dakit. Kita niya magtusgaw medyo sagbot pa gino. Murag laay mag kay panlimpyo ani nga napay sig pangatagak nga mga kahoy. Dahon sa kahoy ba mga katuski. Kita gini niya diya, penawa mo itong karan ng pasyaw. Kita gini niya, no? Niya. Ipalalitan ka ako, isiligan karon. Magsigig hapon o pangatagak ang dahon. Ano yung magkapusyo? Kali ka kahoy. Wala pa human. Si kamulo pa siya o pangatagak. Ako tinggi guanta lang usa. Siguro karong hapon, ako na po ni siyang kuwaon. Para nga madauban kay ug mo sila kagbuntag mga katuski pagkatao da kapag daghan kay labi na nga sige ang hangin so kanin dili napita kani sa likod sa ila ni mama nasa kanal ako siguro rin siyang hinahinayan o dao mga katuski ako lang ginagmayon din na ako putol daan nila likod ang daplin pa dihan ako ikahig dauban yon ayan ako dauban o kanang nanay agas ng tubig karong hapon mga katuski kay para nga hindi ta maka-discuss paano actually kusog ato ang kayo kasaritang na ko na tubig yung kanina akong plano ani yung mga katuski kita nyo yung gunis sa tubangan mga tubangan sa umbalay mga kuani ba gikan sa ako ang suod dito speaker sa una sa dating sa highway ilang gibutang dire kay itong balay dato ipakita niyo dito mga katuski itong wala na human itong likos balay ilaha man to so naabtan na lang gagabok wala gid magamit kung plano ani mga katuski ako ni panguhaon ni mga kahoy ani nga gabok sugnod lang gid siya no nawa mga plywood kita niyo mga katuski ang plywood wala na tinaguba tinalata no mikan kay wala gid dapat tanti kita ang galamiton safety gyud ta siya mga katuski nga dili maulanan no nya ako sang kabalakan basin og nanay bitin ani kapuyo kay bugnaw mo guni nga parte sa likod mo kana murna langob siya sa lalong ba ako adian diri ko sa babaw magkuha ay kuha og naam gali bitin dito ra siya sa ubos wala siya bot kita na niya nasa tubangan tanawa ang mga area siya magtusi og gabi sa buto dumi ka na ning dahon sa kahoy dahon sa kahoy nga pag kamulo pa o kuan kamulo pa o kini pangalarag namulak yung dahon si pangataga balis ako sa taas mga kapuski balis ako dire kay kung tanaw ni mga ngayan kortihan sa sulod no kini mga kapuski ba
Paano kita ko ani nga. Lanta ko ani nga ako nga kurpihan pero sayangan man ko. Yung mura si plastic. Abay po siya niyo. Kalimot yung kung sa tingalan ani nga tanong mga katuski. Nga ako mga katanom lang ko kasi bindo tanahon. Sa akong mga yan. Tanom rin ko mga katuski. Di na ko magsusi pa og usay. Mga naman ko og usay ngalan pero kuan na gyud gumikat sa ako pagkalimtanon na gyud. No dili kagin ako matiman-an kuno sa ngalan. Tingali sa suludan mahibalaan ako lang yung isulat na lang yun para nga mahibawaan yun ako. So ang akong batol karon mga katuski magbisbis ko mintas nga napay agas kay doon na kayo tanong ay basta pa man siya mga katuski nakaulan man din pila ka pero tao ito nga pag-ulan naglasan ako bisbisan karong hapon akong buhaton magkuhan ko mawir ko sa likod sa ang balay babaw ako na itong nasugdan mga katuski pero pan ako na human yun kay kumikat sa panahon nga hilabing inita ang akong plano mahapon ko mo magmawir ngayong hapon kay na so, mga alas 3 hapon padulong naman ang pagka landong mga katuski mantala kung buntag ka magmawir paingon ang adlaw paingon sa pagsaka so init kayo maka basta ko ba may stroke ta bitaha gani ron buntag mga katuski di na kayo init no tanong rasa alas City pasado man po alas City 45 so di pag pila kong milabay ng mga adlaw grabe inita hinaron nga oras init na kayo sakit ng adlaw bitaha karon medyo bugnaw na ayan Ginoo nga mo iya hatagan og ulan normal nga pag ulan dili po ng ulan nga kanang baha mga katuski no hello kayo mga katawan nga dapat sa sapa normal lang gino-organisayon mga katuski siya ang tagiya sa tanan kaning tanong mga katuski ako ning okay pakita sa inyo kaniyo ikan siya sa kana dapita mga katuski kanang paingon tagdabaw nga dagang makita diha kani ba dugay ko nangandoy adi nga makapalit so nakahigayon yun atong taon na pila na katuig magduha na tulo katuig duha katuig nakaagi mi dito hapon na ako yung gipahuno akong bata mo palit aniya ganahan ko ang kahuya magtanaw ganahan ko mo kuan ani kay kanang mabukad mo gud sa mga katuski so gud gani siya palit ako sa unang og 250 man siguro to o gamay pa siya mga katuski niya karon ako nakita nga nitubo na gid siya niya punuan ako na niya ang primero niya dahon ani mga katuski pero mamaora ni pagpalit ako ani mamaora gi ani ani na karon ako na gid siya nakita niya nga murag ganahan kung tan-aw di ba nga kanang ni kuan siya nitubo na gid siya ma-action ko kabalaka basta kanang tasing init niya di kita mabisbisan no pag atong nga tumiog outing sa Hinuong mga katuski kuan ni kadlaw dito 4 5 4 so na ko kabalaka mga katuski sa tanong kay kung saan yung resulta pero kanang pagika na mo ako di siya humod umayo ako di basa umayo yung punuan para nga dugay-dugay siya nga sudah tuon mana no action jud siya ko an mga tusin action gid pag action gilo o pag abot na mo action gilo pati action lagi kasi matay di ba matong gi bubuan bisbisan
Yan terus nindot na yan ko. Nindot ng tubo siyang kahon. Kita niyo. Nah. Sukat pa ito sa una mga hilid juga ito mga tanong bisan ka mga payag sa una. Ang salog kawayan. Ang palibot na mo ato, grabe yung tanong. San Francisco, kasi nga San Francisco. Ayun na. Basta daghan pakita ito nga mga tanong na ko nga uban gani. Muanha lang jud og mangayo balay. Hindi ito payag sa una sa likod. Dito diha nga banda. Na mangayo og tanom. Ako pa ipangatag, hindi ko na ko idalo. Nga ilaksa nga saha nga sa tong tanom na tong akong nga bisitahan mga tusi nga nindot di kayo tanaw no kay hindi itong murag kini napurma og kining series light ba murag ang iyahang ang iyang purma series light yun kanang na mga bagon siya niya na mga nga ada mga bulak na katay gapon ni ako matong gi utanganan og katay nihang pagkatayanan tinindot ta tanawon mga tuski niya ang kuan ato ang iyang liso ato muturok niya daghan na kapangayo akong panghatag ngay dalo kay tanom ro man ata sila ha daghang gyud nakapaliwat ato karon wa na gyud ko kita ato tanong mga tuski kato nga tanom ako ra putong gi kuha ang liso sa lasang kasagutan ba to na dani man ko na agi ko ba darihan bulak tanawon mura gyud siya og kining series light na ningkatay niya daghan kini nga bulak mo to nga una di ko una ko tanong sundot ito dahil mo ta nag-asalitan kung ako raman ang kuwan ako raman ang pinulis ng liso anak hindi tanong diha ya ako magkatos dali kay kumubuhian ang tanong mura na ka kuwan ako kay dali di kayo dili panghinambog dali di kayo mabuhi ang tanong mga katos kung ako'y magtanong sang gani ang kanang itisok ra nako mabuhi tingala tanong mabuhi dili na ko ang puro ngali nga timingan lang pero kapabuhi gyud tanom ang Ginoo gyud dili mo binay magkapabuhi ni na po ko tanong ako na sitahan mga katotski na mo to yan po ko na diskitaan sa mga tanong so kani ako na po ni pagita pamaagi magkatos nga akong babalhin ako siya ibalhin og kaang kay murag nindot na tanong di ba bukad kayo so basin o pwede ni siya himo ang bonsai so karon ako ni siyang i-transfer mga katoski kung i-transfer tanong so siya ako sa ning kuwaon mangita sa kong katamnan kaang so ako sa putlon kadiyot akong video so akong ipon ang tanong mga katoski itong ipakita sa inyo di ba kaniyo kaniyo mga katoski pero ako ni panikamutan nga madala ang gamot o ang lapok kay basin o dili ang gamot niya walay madala nga lapok basin o mamatay siya kung maning panikamutan paswerte lang ni makatuski pero kung di magsilbi wala tayong himo yan mas Ginoo ni tayo kuan gid ani mo bitay gahom sa pagbuhi pero kung itugot is Ginoo nga mabuhi ni siya ako nakita magtusi nga marang nindot purma ang iyong mga dahon ba kita niyo no sada kayo so mo rin panikamutan nga ako transfer nara magtusi akong kabutangan medyo nga to lapok
dili kayo gid ingon nga organic magtuski no. Dito ra ko sa Luyogi kuha. Walita kang mabuhi ni siya ayhan na ko ni siya dayon kanon na kanan o tambok ng mga yuta gid ng organic gid ba. Magtuski na hindi na ko ibutang akong baton ron ako sing kwaon paningkamutan ako nga madala gid ang ihang nga gamot. Sige. Salita na ning punuan sa iningatan mo ang video siya kayo kay wala ay kasandigan wala ay butangan ba. So karon ako ning kuha ng mga bato magtuski kuha ko ning bato nga damon siyang punuan ay mga bato magtuski di ba mga bato kung ano siyang kuha undaan dayon akong linginon pag galot ana ba kung ana para nga madala ang lapok ni gibot. Ayun sige. So ako lang sa palungon. Ako ray kita sa inyo niya ma-plaster na skaang. Dapat katos kayo, naipot na ko. Nadala ang lapok tanan gamot. Kita nyo. Ito sa balik sa planto ha. Ang plaster be. Nah, itu sih. Paling sebulan tuh kadit. Nah, itu sih. Bisa juga nih ngatan nung. Aku kuan og sa kadahon sila lang magtuski. Ako simuton kun sa bani protas bani o kahoy ba. Kaya ang yan dahon mo naman ambit sa nara. Dili po siya citrus, di po di mo supan. Basta kay dili ba og prutas mga katoski. Ingali, kahoy ni siya. Yung kahoy, di baka po ni nara, pero ngano muturo kong nara din eh. Kaya ang iyang dahon, purma-purma man og nara. So, naot nga mabuhi ni mga katoski, no? So, pinaot nga mabuhi ni siya para nga kita ginato kung unsa ni prutas ba. Kung ibutan ni siya dito sa landong mga pusti kana dili kayo igo sa init ya kuha naman eh sunod matay kong baliti matay ko ang ibang tanong baliti at tro kasi butang okay na ito siya di na ko ibutan siya kauban na mga tanong dito para nga digit siya malimtan mabisbisan gid siya ito kilod na plastaran ako siya sa kaan so karon magbisbis ako mga tuski bisbisas na ko mga tanong ako sa palungon kadiyot kalimot tuski nga basa pa maday ang kuat basa pa maday ang mga lapok sa tanong sa kaan so basa pa din kalimot ko ba nga pagpapadiga ulan-ulan misbisan ako so kung ano kanilang sa misbisan ako siya ini akong bagong ibot na tanong so kung ipakita sa inyo na ba kanyo misbisan ko sa tuloy ang mabuhi ni sa ibaw ano kung sa kapuya ayos okay siya natawag di siya mulaos na karon padayon ko tapos ani mga sagbot ng tutski kundi siyang malaya magpakita yung waon dayon pag tapok na ako dayon ito sa balde kung itong doon ako to sa among daubanan sa likod siya kayo magkasal lahat tayong video pura mag-i pura na ko na yung bit-bit
kurang panganayan o bitbit di wala na itig. Wala mo sa bitbit. Yan, tinggal po siguro na sila gamitin ng tuski. Pasok sila, nama tapok dali. Ito yung pamunit kaya mag sa gabal tanawang ginamay mga sagbot. Pero basi badara sila. Silhig balde yung taspan parang hinlo kaya mag-abot ang bagong gandaan mga katuski pilabihan na yung paghahanap sa gunon yung gas na nagmay pa manamon diyan lang ko tapo ko mga katuski. Hindi na napilot ka na pero isis nga magkuhaan gitu kaysa magtapok ilot na yun. Mga dahon niya itong kahoy na biasa kan itong kahoy nga sige panlarang ng tuki ang pink tree ang tawag na sa nagbaligya na ko ano nagsiray man ako nagpalit dito ito na kuhaan mga tuki ano ya hapon dauban grabing tabo karon mga sunog mga katuski imikan ba gid sa kain sa panahon ano nga bantay-bantay kita jud magdaob yung halang din nga bantayan butang gid sa safety nga lugar nang patay layo sa balay simba ko ba lisod di kayo makisgot na kita sunog lisod di kayo ano man magsugod sa uno muna lisod kayo imuwad ang pagkulianan mga butang mga bisti muna ikado mga tusis muna maabot nga mga paghitabo no din sa amo sa ato sa Valencia daghan na tunugan mga mag-amping kita nunay mga bata nalang nga pagtayan diligid pasaya-saya ng mga lighter mga puspuro kay kanang mga bata wala ba ginay ibalokon unsaan maka daot ng ilaha anak nga malingaw sila di kayang ginato nga di sila makagamit anang mga lighter o kanang puspuro mga katuskis kay delikado gina siya sabi ng lighter nga gali na siya na sigaon mga bata na kamahong mga bata na nga ito ang himo ato ginaibutan o kanang safety nga butanganan nga di nila matutulan ba ito ra nga ginikanan mo ay makatutol pagbuan ginang mga puspuro o kanang lighter kusiyot lahat isang bot matapok ko ano lang kita noon yun na lang ako ni Dere mga katuski ano sa ubo plano anak karong hapon kaya diha magimuhan of dito ka ng mga dahon na sagat ikot diha sa ubo diha sa magrayan diha diri sa dalan napasaka medyo subidahon na siya mga katuski paingon diri sa grahian karong hapon ako na tingubon o silhig tingubon mga human nagpangatagak ng mga kahoy ang mga dahon kahoy diha kaya mo silig ka karon buntay mga katuski
mura jud kagabalik-balik sa trabaho. Kay sige kag silhig, sige pusik pangatagak. Naibisita, pasabto lang yun nga. Wala pa mi ka panilhig, mikan aning kahoy si pangatagak. Mausik raman ko ang imong oras. You know, parang medyo hinag-hinag na siya ang iyang mga dahon. Ang usa, katong golden tree, nagkuha na, nagbago na siya ang dahon. Ito siya, kumana siya sa iyang pagpanlarag, kanin lampot. Muna yung laton nga, mahumana ang tana siya. Kaya pwede sa butag yung mga katuski. Panahon ako, panahon ng balay, murag abandonado. Murag ulay ka puyo. Kaya tapulan mga sakop limpyo, linikan kayo ang mga dahon, sige pagpangatagak. Manilhig sila, pero taon na nanapod. Nanagap mo magtukos. Limpyo po diha. Bila ka minuto, nanapod. Muna nga, mahapon na lang yan. Kung adi ka, mahapon. Para nga, maanam. Kaya wala to po ni mo mahurot nagpalarag magtos ya. Pwede na subutas ng tugaran. Alam mo lang si kuha mahapon. Kasabutan ng bisita. May bisita maride akong sabto nung muna. Gusti pangataga kong mga dahon. Kaya ilaw ay kika tinuon mga tos. Masig inutag kugawan ba damak. Kaya sagbot tayo tugaran dito ka limpyo. Dili na yun na mga katos ha. Limpyo biya kita. Law ay kita na ito ang balay hugaw. Untuk karan sagbot tayo. Kaso lang nagsikipag panglarag ang dahon na muli mo sabot kung taan himak balay. Sagbot na ito karan. Na ito siyo. Kita yung ito siya. Sa pangtagak o kung taan mo rin sa balay, ito mo lang yung sabot nga ng tagbot. Ito yung dahol, kahoy nga laya. Hindi ka na ng pangluro diha. Kung hindi pa kahit sa tiyan ito, sige, kahawid mo ko sa kamera. Hindi ko siya sa higon, pero kung kahawid mo ko sa kamera, wala siya kahit sa higon sa tiyan. Kita so. Okay. Detail terus ya. Oke, so hindo na siya mga kapsyo. Hindo na. Basta dito na may nabilin mga ginagmay, pero at least nga di na tayo hugaw talaon. Ito siyo. Bago gira ko ni putihan, no, napay yung mga mga dahon, no. Bagus pun sini putihan kayak tagak naman po palpagan isang tusi o karena mana tagak indah no. Ini kalayaknya kayak mengakuan teman. Ini kalayaknya mga tak-tak teman, gabog na. Migangin. Tak-tak kasi. Pwede kaya pun tapalpagan siya. Parang mga tagak isidaan. Dili tapi sa buko-buko. Dili na tagak mo ito siya. Kay lapad man buko-buko. So kalau mo ito siya labay ni dito likod. Kaning mga dahon sa kahoy ako di paghipos. So di sila nagpuputol akong video, mga ito si video.
taas na, no? Pwede na siguro ni. Pwede na ni i-upload. Tati nga, himo tag content kada adlaw magtuskin ta, pero sahay murag buamot na to ang kagapoy, no? Kaya ang paano ko sistema mo sa YouTube mga katuskin, kinahanglan nga na kay taas nga mga video. Amo una gi ukihan sa kuan sa YouTube. Taas nga mga content nga imo pagahimuon. So, sige mga katuskin. Ako sa ipakita sa inyo dito sa tubangan mga katuskin dito sa distansya. Kining kuan tanom nga akong gipordihan karon nga buntaga. Sa ning bitbito ning basura. Kulang ibili ning kuan eh. Sige kugang daspan mga katuskin. Butang siling daspan. Karon, ipakita sa inyo mga katuskin ang akong gipordihan. Buntag. Tara. Muna siya. Dikit naman yan. Mga katuskin. Hindi kayo makalaro yung ulo kay nalandungan. Tara. Okay. Kaya mga katuskin, hinirap ko po ako ang video. Kaya salamat sa inyo nga pag-subaybay. Please subscribe, like and share Tutski TV sa akong YouTube channel. Please follow, like and share. Bye bye.